grabe ko pa, uy. Sexy pa yung kayo. Sige, ako'y bahala, ana. Di ka mo ato, day. Ha? Bet, di na akong driver. Okay na kung magbinabai, sir? Pwede. Dapat ani pre, murag kinahanglan tag dispatcher kay kaapoy na magpanawag og pasahero. Lagi pre. Ang problema pre kasi may mo dispatcher na to pre. Murag nindot nga dispatcher pre, babae. Sakto ka pre. Para dagkong pamasahe. Mga boss! May muntag! Uy! Boss! Tana mo yung dispatcher dia! Uy pre, dispatcher daw. Sakto. Wala pa. Mayo go pre, isa-isa ta dispatcher. Bitaw pre no? Ako ani. Pre, ako may nakaunag turno pre, ako ana. Sige. Basig na pa mo abot ron. Ma'am, alidre ma'am, dispatcher ko ma'am. Sige sir, matik na ni. Kanto apike! Kanto lisod! Dire ni mo! Mular kayo tatutod! Dire! Sakay ni mo! Hala, murag na may babae, murag kumplito naman sila. Pre, may pasahero, dispatcher na. Ay, sakay ka ma'am? Dili, boss. Basin, gusto ka magpa-dispatcher. Nara nana ka dispatcher. Ay, sakto ma'am kay wala pa po ko dispatcher. Sige. Dispatcher ko. Sige, boss. Dali na mo dire! Kanto subida o kanto bahada! Sakay na mo! Ay, sakto na nagturno. Sir! Asa ka sir? Sakay ka? Kanto apiki ko. Sige, dire! Dire ka nga turno! Lights na! Isara may makarga na yung motor. Largahin na! Sige na, ang komisyon pagbalik mo na ako. Ay! Boss! Pasayro ko rin niyo? Uy, sakay ka gang? Ay, dili. Bakler ako. Grabe ko pa, uy. Sexy pa yung kayo. Paning kamuti bingan mo sakay sa kuha. Sige, ako'y bahala, ana. Di ka mo ato, day. Basig layo pa kagatuan ba? Layo pag yun, pero baklay mangod ako naandan. Sakay na lang, nami motor. Unsay mo drive, ana? Ay, kanang dalingkod sa motor. Siya di ay. Pila pa'y pamasahe? Kadali lang ha, pangutanon ako. Boss, pila day singil nimo? Musakay siya? Nangutana manggod siya, pila day pamasahe. Ingna siya nga libre siya sa kuha. Kahit boss, ako'y bahala ani. Sa boss? Libre ni mo? Dam kay panagsara manggod ko makapasahero og walop kay iba. Dam, Nya, pila daw? para sa imo ha, libre sakay daw. Ha? Bet, di na akong driver. Libre pag yun. Nindot na nga driver, dam, kay door to door. Sige, masakay ko. Boss, musakay daw siya. May problema. Ali dam. Kansihan ni mo anak boss. Uy! Tama diha. Ginan siya noon. Okay na kung magbinabai, sir? Pwede. Boss, largahin na. Pwede na na. Matik. Pwede manggunit lang kadre sa kong hawak gang. Kasi mahayang ka ba mulognot ra ba niya akong motor? Sige sir, may problema. Yahaya, uy. Papay pamasahe. Makagakos pa. Nya gang, larga na ta? Sige, tara. Yato sa ko ni. Okay, boss. Maumanin nyo adiri dam no? Sir, thank you. Door to door, yun tiga. Sunod na pod ma'am.